Libog ka mo diri para sentro. Ayaw itapon ng basura diri. Atubangan ang basura, atubangan. Bo. Oh. Let's go, be. Ang gagawin nila. Ano ang ibig mo? So, di ba ano bo, magpibig na siya. So, doon ni medical mission. Project na. Ah. Kita ang 44. 101. Oh. Mas-surprise ito tanan. Wala na, no? Trust na. Oh. Digong construction magsugod sa ubos. Ah, si Digong mag ano? Nag-start sa ubos o sa mga promise. Dito ka po, ikaw mag-video po. Ah, ipa-audio siya. Mag-picture ha. One, two, three. Again, third time. Ang ano ni Kap, bago election. Kap, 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 Tair. Kapitan Tair. Kapitan Tair, sa Punta Pilar kinap, mabuhay! Mabuhay! Pura man nagtingog. Atro, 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 atro. Atro, atro, atro. Sige, sige. Mabuhay! Ang music. Go po, dana sa bo. Pwede ka mo. Ako dani. Katagon dagon diri. Ah, mag-attendance sa bo. Wala na ta. Ah, kapal kapal sa kapal. Ah. Ah, bo, okay na. Attendance sila. Ito na. Di na ako mag-edit, dito na upload. Tabi dito sa likod. Makinig kayo, makinig. Sobo. Posta na mo, posta. Na, ba't nga rin? Gaya, ito, sa bago. Sorry sa bago. Sorry sa Cebu bago. Okay. Balik sa photo. Ah. Na. Basura, basura doon. Basura. Ah. Salamat, Kap. Thank you, thank you. Ah. So, nagbalik na mo, Kap, no? With coordination sa emo, sa Sasabihin bao na ba, lang no? natin kay mama, Ah. absorb na lang siya sa ano. Siya na lang, no? Dire. Tapos babalikan kami na, babalikan. Balikan ka na. So, continue ikaw dyan po, no? Wow. Surprise naman, Kap. So, pagbalik na mo, kung ano saan, magpiding, no? Gikan sa bata, hanto sa mga tiguang, no? Mag-feeding. So kay schedule man mi, sunod na mo balik is medical mission. So mata, so naa toy mga dara na diri nga di ka klaro. So pre-check up with last gyapon na siya. So mo na amo diri sa every barangay. So siya ang RD sa regional, siya ang regional director sa Caraga Region 13, under niya ang 53 barangay. Ako ka magpaila ko day, ako day ang RD sa Region 7, taga Cebu. Cebu. Oh, mao niya akong partner. Oo, so kami nag-assist lang mi. Amerikana lang ko, Amerikana. Ah, ako nang kunon ka mao gini akong asawa partner. So Oh! nandun sa judiciary sa Supreme Court. Attorney po sa kuwan. Branch 16. So ni visit Wala nga lang. nila, wala nga nila sila na Amerikana lang. Di man Amerikana, video dyan ba na dyan naglag. Ah, Ang lolo mo, Amerikano panahon sa World War II. Ay. Naminyo siya sa Wa, dali lola man. nga. Dali sa kagawad. Muuli pa nagkab kay kaugma mo duty mo trabaho. Kagawad, bibo. Ay. Dari, kuwan ako ng kape. Ang amo kap attendance mi diri sa imo. Oh, ano sa mga attendance mi tanan. Bana picture. Agbo. So ta. Bo. Na. Salamat kay Kunsian. Good morning, day. Abo. Abo, barangay. Ginamit ka tapos barangay mo? Ha? Tama. I'm so proud of you. Di illegal to. Oh, undang sa tabo. Undang sa tabo. Ito po. Abo. Ba. Sige, Sunod. sige. Abi, kapag dito na to, ito. Dito, ato nang sila na dito. Oh. Sige kap. Oh. Hindi ba? Oh. Adto na mo sulod kay mag-attendan sa barangay. So una na, pwede na po na tupalo. Okay. Sige, sige. Human sa barangay, mag-attendan sa post barangay. To, barangay to? Sige. So adto na sulod ang nahuman. Ang nahuman adto na sulod kay to ay tubig dito, no? Ako na balik mo. Ay, salamat Kap. Thank you. Oh. Koinonia, no? Oh. Oo. So, bless kayo ta nga naatay bisita. Mayor Bibo. Si Mayor Bisa si Mayor Paul Dumlao. Mao ni siya no, daghan kayong salamat, konsehal, no, nga welcome ni, no, sa inyong barangay, no. So ang mobisita sa diri ang mismo jud ang signatory, no. Ako day konsehal, na ako gi-assign sa Region 7. So ako day ang RD sa Region 7, Regional Director. So under nako, ako'y gi-appoint sa Region 7. Under nako ang Bohol, Siquijor, Negros Oriental, whole sa Cebu. So ako ang RD. So nag-assist lang ko ni RD, si RD Juliet Letim Ibuita, siya ang RD diri sa Caraga Region 13. Under niya ang 54 barangay. So karon, so gikan karon moadto sa sa Cotabato, Maguindanao, no? Naa dito ang mga Muslim karon, ang Muslim naaron diri ang Muslim. So nag-member pud sila sa It's Global World GOI 101. So mao ni among mga t-shirt nga temporary. So daghan ng tanang konsyal unsa daw kuno ni kami iko organization ba, no? Dili ni company, no? Kaya kanina, Oo. may gripo. Ang amo Nagkuhan kami ng isda namin. Oo, ang amo konsehal, ang amo lang giuna suggest ni Tatay Digong, no? So ako explain mo, konsehal. So kami with condition ni Tatay Digong. So siya mismo niingon si Tatay, mag-umpisa ta sa pinakamababa. No? So kami, na-surprise mi, nag-clean up drive mi matag barangay. So nag-start mi sa Barangay San Juan, Barangay Washington, Barangay Kapalayan, Barangay Canalipa, Barangay Mapawa, so Trinidad. So karon every Saturday, Sunday mag clean up drive mi matag barangay nga makumpleto na mo ang 54 barangay. Karon gikan karon mularga na pud mi para Cotabato, Maguindanao. Sa ang Muslim naa sad karon nag-member na pud sa It's Global World GOI 101. So konsehal, daghang salamat nga imo ming gi-welcome, no? So kani under ni instruction, so ako day hatag nga bio, konsehal. So naa ni gitawag Federal Autonomous, no? So mag-start sa Mindanao si Tatay Digong ang Prime Minister. So sa Visayas moingon duha ni ka state, Mindanao State, Luzon State. So sa Visayas ako ang RD. So nag-assist ra ko ni RD, siya ang RD diri sa Caraga Region 10. Under niya ang 54 barangay. So matag barangay nga amo na nagian, sunod balik na mo mauna pod ang feeding sa mga bata, sa mga may ato down to sa mga edad-edaran na o mga tiguang. Sa sunod balik na mo, magkuan sabi mag medical mission, no? So katong mga tiguang nga dili kakita, so amo na siyang at check upon, tapos libre ang ilang sandlas sa mga tiguang. So mao na ang amo diri vision o mission sa GOM. Pero mo-coordinate jud mi sa inyo per barangay. Sa kanila yung museum. Oo. So, may plano kasi kami with the contractor. May museum din sa ano. Opo, kasi Oo.